kadugay bro kang gwapo ka man. Kailangan. Tay. Dili pag-ato, ako sa man diri. Hindi nag-email ba? Practice ko na, look card ko na. Wala, ba? Ako na, kalaban ng silong ko na lang. Umbot ba, kung sa pagdoon eh. Unya, kadaog ka na. Murag gidaog-daog ka naman. Gani. Kalawa. May pang minimilis yan eh. May pa magduwa ka nag-bounce. Dahil ko kabalo po na ito. Asa man day ka? Ito, sa unahan, nakakatuan. Hanggang uban kaya ka. Tara. Tara. Sus na, maday na. Pre. Kaman, Asa man ito ka ba? ay kaya man god. Sa balay god, wapoy tubig ang gripo god. Wala tubig yung ripo di ay. Mga libang ta dire. Sus, mga libang. Wala ko lagi yung dayon. Huwag ako po nangutanan ako kasi tapatubang. Ni ubang ka naman ako na yun. Oo ko naman gidayon mo. Nangutanan ako ni ibog, ubang ka ba na ako? Oo. Wala ko gadahom. Kuyo ka lang ako, mga libang tanduha. Kay, ikay tagabantay na ako. Kay, kung saan man nga, grabe na ako kalibang una. May tubig sa balay. May na dire kay limpyo kay lubot pa. Kay, wala pa yung gasos tubig. Sige, mga libang lang po ko gani. Sige, dato ka dapat. Kay, para dito magbulaw ba. Dito ka dapat, dire ko sa pikas ha. Gunay na kong ilo ali. No. Ay, pagsaba dira. Disturbo ka kaya nako. Tapos ko pre, ipatutin. Ha? Di pa ka bitin? Oh. Pre, sabang pre. Punta ka? Pakubitin. Bakit bitin ka sa labit? Dili Asa man? Sa lubot? di na. Di malasa kung mo god. Sige, pagkabala ka. Tawagan ako kung kabigan ng doktor. Dito ka lang ha. Itawagan sa ako. Relax lang. Pagkabala ka. Itawagan ako kung doktor kaibigan. Hello. Hello, Dok. Dok. Hello. Hello. Pwede ko mangatanan nimo, Dok? Oo, unsa man? Ako ang amigo, Dok. Gipaak sa bitin. Gituklo yang lubot. Ay pagkabalaka dalira na. Ingani raw brahan nimo, paminaw. Okay. Una brahan nimo. Tila-tilae og asa ra pagipaak ang imong amigo og bitin. Sunod supsupa. O supsupo nimo dayon iluwa nimo. Kay para matanggal ang rabies. O nga ra kadali. Ha? Sure ka, Dok? Ha? Patay, di malasa. Pre, doktor pre. Pre. Mamatay ka na ko, pre. Kondoles na ako rin sa doktor, pre. Pre, ay ka pala ka, pre. Kibudulot ko lang kung kasukal o kape. Pre. Pasensya na kayo, pre. Di tayo ka matabagan, pre. No. Pre, kakasa, pre. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko?